May gani kay gilaag ko nila diri oh. Di na daw sila mangaon. Wa na daw sila ganahig kaon no. Nanago na sila ilang mga kuan no. Taguan nila ilang mga kuan. Sure man di ay. Video na sa ko. Wa pa sila kahuman. Ken. Ay, among kinkin oh, litaw na among kinkin og among Kaykay. Si Kinkin og si Kaykay. Oh. Mo na sumusunod sa kaambungan ug sa katahom sa among mga sides apali. Grabe ay. Oh, nya pa. Bag-o ning naabot gikan ni sa Davao, Bunawan. Among dalaga. Among dalaga kay. Ha? Kada gid kay. Kay may puli nga mga modelo. Modeliver. An modeliver man day kuno tuba. Naglingaw-lingaw day mi dire kay birthday day sa kong bana. Man akong manghod. Oh. Kahilak ko siya kay gimingaw siya sa iyang bana pod kay man yung uban yung bana. Ya di ay ang abuan di ay nagput aso. Ha? Oh, bye-bye. Thank you for watching. Among kikay.